Mahibalo. Aduna kitay brand out karong alas 5 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Palihog i-charge daan inyong mga cellphone o unsang mga appliances. Kay giayo ang plangka dito sa Candanay Norte, Siquijor. Pas kinambuang nga. Wala nakaglungag ta kong cellphone. Gisugo ta na ko to. Yati ko muna. Jati na! Wala na ba na? Saksak ako ang rep usa may iiwag unsang gabi iyan eh. Uburot na putong baterya to. Na! Wa ma-charge akong motor. Kung saan ka na yung grupo dahil ako inay. Kapoy siglakaw. Sinilas ismartan. Pastilan! Wara ba ko kahaling ha atong trabahoan noon? Usawa mo na paglungag kumubura na out? Minatay! Wala na charge akong calculator! Bakit video call na ba to si serum niyang gabi eh? Ha? Ano ba tumong trago? Dili. Pastilan ko ito. Klaro! Pamalik mo! Kaya wala pa tanaw man. Magklase pa ta. Mag-training. Karon, trainingon mo na ko karon og usaon pagpalapos ni sa inyong lawas ang usa ka butang. Kung mulapos ni sa inyong lawas, pasabot ara opisyal na mong multo para makalaag mo karong kalag-kalag. Dili mo mabantuan og bisag unsa sa mga tawo aron di po mo masakitan. So, Master, ibanto din amo ng usa ka butang. Oh, insakto. Kay kaso manguha mong biko karong kalag-kalag, dili mo maigog kaguran ug bantuan mo. Okay, Master. Okay karon, bantuan ta. Okay na! Basta ako yung mo, konsentrita! Oh, sige, kuma. Okay. Kisay ganahan mo una. Siya! Matay lagi mo. Ako naman yung daog-daog ko ninyo. Pagdali! Ayaw na pagdugay! Ito! Sige. Tindog. Wow, wala ka pasar. Wala ka concentrate. Tawa. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Kamo. Kinahanglan mo og concentrate para mulapos ng usa ka butang sa inyo ang lawas. Kisay sunod. Siya! Siya! Ikaw na tayo! Siya! Sunay! Ikaw. Abla! Ikaw! Siya! Siya! Ikaw! Siya! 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 Siya Ranagay! Matay na! Siya! Siya! Sipin ang ganyan gibantuan ikaw! Siya! Ikaw! Ikaw. Abla! Ikaw! Siya! Siya! Ikaw! Kinsa bitaw sunod? Siya! Siya Ranagay! Ako kayo mo. Ah, humok di ay. Humok bitaw. Ikaw bise. Hare. Pumok ako ayes! Pumok! Komok ako ah. Dahil ang ito ah. Bise. Tindog. Yes, pumok! Humok. Humok bitaw. Batsa. Pumok! Pumok kayo! Ayaw ko, Master! Ayaw ko! Ayaw ko! Kisay sunod. Ikaw sunod.
kabalo kang dili lalim na masakitan? Akala ko ikaw ay akin. Sige, sunod. Okay, ato paspasan kay kaularon. Rodil, dili. Ako dayon, walay tudlo-tudlo na eh. Matay mo ka na eh. Ikaw naman, kay kaularon. Mabasa akong hair. Master Code, Shaolin focus in. Busit ka! Busit ka! Diri Arben kay kaularon. Pagdali ba? Pagdali. Yati ka. Adam, concentrate. Kapoy kayo! Na, naglayas na ako estudyante. Yawa, kaularon. Tala na. Action! Sige, action! Pagdali ba? Okay na, wala. Sige! Action na kikaulan! Action! Huwag tayo na action! Alvin, diri. Kani pa dalo ni plastic? Kaya kapag ba, i-mute na eh. Kapag kapara pa yung natunahan. Dragon kasi. Sige! Dragon ko! Pato na! Sige! Sige! Magtakilig ka, takilig ko! Oh. Hater putih. Ari na pinawari mo banda! Resulta sa gaulan nga gabidyo. Sige, para ba link ko sa bangko. Sige.